Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magkapaghatod sa tao ngadto sa kalawasan. O kini inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nagapagpahluna na kamustag sa tagsa niyo ka mga lingkuranan. Uban sa bisang tagsa ka mga reducit aron sa ingon yana may magamit sa pagpamati hiyo nagkaron sa pagtuon sa mga maturan nga among pagpadangat biya kaninyo. Mga maturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalinghugan dinhi sa Power Radio matag alas 7 kita sa gabi magsugod bulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion o sa Kurat Radio FM sa Balingasag mabati usab matag magsugod ka na alas 8 sa gabi bulungtad hangtod sa alas 9 sa gabion. O sa matag Domingo sa Radio Ultra sa buntag babati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi alas 10 sa buntag magsugod hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O sa Teleradyo sa RPN mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa o pagka alas 5 galasay sa hapon na usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O dinhi dapit sa Mindanao sa Visayas area do na nakitay 22 ka mga o 23 ka mga radio station. Din anaa ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ginihigyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kakailan mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamaturan aron namong igato dia kaninyo. Aron dili sa paglanay hatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Sa gihapon mga igsoon karon makig-uban kanyo Evangelista Brother Hernaldo Pipi akong mga mainitong mga pagpamusta sa tanan nga mga nagpaminaw karon ilabi na diha sa PBCM compound. Sa atong Executive Vice President Reverend Charlie uban sa iyang kapikas Madam Gaga ug sa iyang pamilya. Kumusta og sa tanan nga mga kaigsuunan nga nagpaminaw sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit din kutob sa mabot sa gikusgon sa atong sibihan. Kumusta og usab kami kanunay nga nagpasalamat sa mga sponsors din kami kanunay nga nagpadayon pinagi sa inyong pagtabang mga igsoon salamat walay puwas ang among pagpasalamat og usab sa mga nagsunod nato via Facebook og sa YouTube salamat usab og sa tanan-tanan sa ang matag usa kayo nga amo nang gipamusta kalakip na kamo na og aron sa pagpadayon ihatag ko mo sa kauban og isun nga ministro magpaila. Kumusta kaninyo mga higala ug mga gigisuran kini sab si Brother Romira Macamos katambayayon mo sab karon sa pagatuod kaninyo sa maturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon sa pagpadayon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa pagtubag nato padayon sa mga isyu sa atong katbang nga si Mitchell Bindilio tungod kay sa kayo nato nga dili nato makuha sa usa lamang kahigayon ang pagtubag. Ug dunay mga pipila ka mga gipahayag niya nga atong tubagon tungod kay importante sab nga dili nato kana pasagdan tungod kay kung atong pasagdan ang mga nagsunod sa programa og sa atoa nga naminaw bisan pa sa Facebook makaingon sila nga wala hatagig pagtagad sa mga ministro sa PBC. Muna nga kanunay gyud namo na nga atimanon ug paminawan ang iyang mga gipanulti ug ang pinaka punto nga amo ang giyong tubagon tungod kay nagtuo siya ang iyang gisulti kana makapadulot na sa mga ministro sa pagtulon ang PBC ug sa pagtulon ang PBC ug diha kang master mao na nga kami muhimo gyud sa pagtubag. Sa balaang kasulatan aduna giingon sa Biblia nga daan pa sa panahon sa mga apostoles nga dili na pasagdan kung dunay mohilabot ngadto kanila o sa prueba ni anak Brad Hirnan. Basahon ta Brother Macarayo ang Roma kapitulo 14 bersikulo 16 mao kini ang atong matagad mga igsoon. Busa ayon niyo tugote nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Busa mao na nga sa balaang kasulatan dunay giingon sa Biblia nga dili tugutan nga panamastamasan pagsulti ang mga butang nga ginapakamaayo sa mga apostoles sa panahon sa mga apostoles. Busa pag hilabtan sila amo na giingon nga diha mahitabo ang binayloay sa rason. Pero sa balaang kasulatan daan pa sa unang panahon nga ang prinsipyo gyud gipasunod sa diha sa Biblia nga dili gyud ta makig-away sa atong isig katawo. Ang amo diri ni Mitchell Bindilio dili man ingon nga away labot ang korasyon ang amo diri katarungan ra man
bugno sa katarungan raman ang among gibuhat dinhi nga pagpadayag sa iri binayluay sa rason. Sa balaang kasulatan naa bagid Brad Romy nga dili makig-away kung wala hilabti Brad Romy, naa bagid ang tambag diya sa Biblia. Doon na gayod Brad Macrayo. Ato lang pagkabasahon gining nakasulat sa Proverbio sa iyang kapitulo 3, versikulo 30 nagingon dinhi. Ayaw pagpakigaway sa usa ka tawo sa walay gipakasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Busa, ang tambag sa Biblia, dili ta makig-away kung ang atong isig katawo wala manghilabot. Ang problema lang, kung ang atong isig katawo manghilabot, muni nga diha mahitabo nga sa prinsipyos mga apostoles dili pasagdan. Pag manghilabot, muna giingon dili pasagdan. Kay ang doktrina sa PBCM, gikuhit ni Mitchell Bendilio, mo na nga dili namo pasagdan. Sa balaang kasulatan, kung kami muhimo sa pagtubag doon na po ni gibasihan, nga naman, tungod kay doon ay tambag diya sa Biblia. Unsay tambag sa Biblia, Brad? Jiggy kung muhimo ta sa pagtubag. Basahan lang nato Brad Macrayo sa Proverbio kapitulo 18 bersikulo 13. Kadtong magahatag og tubag sa wala pa niya madungog, maoy usa ka binuang ug kaulawan alang kaniya. Sa ato nabasa Brad Macrayo ang tambag sa Biblia, usa ka musulti kinahanglan imong madunggan sa to pa. Imong paminawon ay ka motubag. Ug ang pruweba niya na basahan lang nato diri sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug pagsusan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia nga mga Katoliko ug mga Protestante. Sa maor gyapon masitas Brad Macrayo nga ang Proverbio gitawag og panultihon sa kapitulo 18 bersikulo 13. Pamatuon sa dili ka pamutubag aron dili ka maulawad ug may sama sa buang-buang. So mao ni ang gibuhat mga kaigalan mga kaigsunan sa mga ministro sa BBCM nga among paminawandaan ang mga atake ni Mitchell Bendilio ka master ug kanamo nga mga ministro sa BBCM aya may muhatag og tubag. Mao na nga giplastar nato daan. Okay. Na karon dinhi na atong susiyon mao na nga sa pagpaminaw nato sa ihang mga atake diri sa atoa diya kang master diri kanato nga mga ministro sa PBCM o sa pagtulon ng PBCM mo nang giplastar namo human namo gipaminawan una mi muhatag sa pagtubag ngadto sa mga gipanulti sa among kaatbang nga si Mitchell Bendilio. Pero ang among mga pagtubag ug ang among mga gibasihan gipasikad gyud diha sa Biblia. Ang pagtubag namo kung hatag bigtubag bisan iyang gisulti na muna giingon nga gipasikad namo ang tanan sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Kay unsa ba diay ang balaang kasulatan Brad Hernan sa pagtudlo ni master kanato kung magisgota sa atong baruganan o sa atong pagtuo. Basahon talang Brad Macrayo kining balaod sa misyon nga gipakanaog sa tanan nga mga membro sa balaod numero 9 pahina 14 mao kini ang atong matagad mga igsoon. Gidili ang pagkiski sa kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow ug eyeshade kay supa kini sa kabubuton ni master. Ngano nga gidili man kini ni master pangutana aron ba supakon ang kabubuton sa Dios ug kini ang atong susuyon ug ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa asa day sandig atong pagtuo Brad Hernan? Sa Biblia sumala sa atong nabasa nga referensya Brad Macrayo. Diha di ay sa Biblia. Mao na nga kung kami mohimos pagtubag kung kami mohimos pagtubag sa among katbang, nagkuha mi mga prinsipyo diya sa balaang kasulatan sa pagtulunan nga among itubag pud ngadto sa among katbang nga si Mitchell Bendilio. Ngano man ingon ani nga plastada. Kung kami mohimos sa pagtubag sa gibasa ni Brad Jiggy kaganiha kinahanglan nga doon na may madungog. Doon na may mabatian ba? Diha na mo ipasukad ang among mga pagtubag sa mga isyu sa among kaatbang ni Mitchell Bendilio. Asa ang usa sa mga isyu ni Mitchell Bendilio nga among tubagon tungod kay ang pagtulon ang PBCM gitukod ni master niya tung tuig 1961 na restro tuig 1971 hangtod karon naglawig ang PBCM. Di na apod ang mga ministro sa PBCM nga gipahimutang ni master aron pagdipinsa si bisan kinsa man mo atake dinhi sa pagtulon ang PBCM diha kang master og sa pagtulon ang PBCM ang manubag ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ang pagtulon ang PBCM usa ka relihiyon og ang pagsulti ni Mitchell Bendilio doon na say pagkuhit bahin sa relihiyon. Giun sa pagkuhit ni Mitchell Bendilio. Niya atong paminawan ang iyang gisulti. Niya paminawan ta. Kita na mahimong susmis ang imong relihiyon. Pos kung kaniyot iming na siya mahimong useless ang imong relihiyon. Unsa man kuno nga ma-useless ang imong relihiyon? Unsa man? Paminawan ta.
Isang kung sa nakahusto rin naman ang imong pagkinabuhi, wala ka nang matinumanon sa kasukuan, useless. Useless na mga kaigsunan. Kaya kung imong pagkakagpagtagad, ang pinakadakong panutan, Tanawa ha, mahimong useless kuno ang imong relihiyon nga imong napasakupan. Kung bisan pag-usap ako na katinuod kung ang imuhang gibuhat wa ka magtuman sa kasuguan. Diyang bahina, dili pa siya mahilabtan sa PBCM diha. Pero anong gipabati na mo na? Nagsugod mi sa iyang giingon nga mahimong useless. Kung diha lang kutob, walay problema. Ngano ang iyang gitira katuramang wala mutuman nga nasakop sa relihiyon. Pero naigipakanaog nga balaod diya sa relihiyon pero wala tumana. Muna giingon nga mahimong useless. Walay problema na. Dili ko daw na doon sa ere. Kana nga istorya. Ug diha lang kutob. Dabi ka doon naman siya gipang-imi nga na. Gawas nga useless. Unsa dayoy gingon niya ipaanimaw dayon sa mga tao. Agoy kay imbes kay ang katong nasakop sa relihiyon, walay problema ang relihiyon bisag unsa ka tinuod. Pero ang katong nasakop diha kung wala magtuman sa kasuguan, muna useless ang imong baruganan. Ug diha lang kutob dabi kay niabot ra man sa punto nga ipaaninaw ang relihiyon. Nag-iming na dayon sa relihiyon dili kay sa nasakop lang sa relihiyon. Paminaw na to ha. Nga nag-iming na siya kay diha nato ipasukad nganong ingon ani ang sistema sa mga ministro sa BCM ug nganong kami muhatag og tubag ni Mitchell Bindilio tungod kay duna man gud ni siya di panulti gud nga masagi na ang pagtulon ang PBCM niya ug diyon sa niya pag-istorya atong paminawan niingon din siya ipaaninaw kuno kung ang imong relihiyon nga napasakupan tinuod ba na og dili unsa day gisulti niya na ipaaninaw ang relihiyon niya paminawan ta kay para makaprove ta Panginoon. Dahil sa suko ang inyong ituman, iya ba sa Diyos o iya ba sa tao? mo na kung nasakop ka sa imong relihiyon ug yung sa din pag-istorya niya paminawan ta Ano na ha? Nangita ba yung gagawin mo? Kasi kung naman ka, nasa yung pag-albo ng kinabuhin na yun. Kung naman iso, naman hanggang yung sila. Naman din ipasidahan si Kristo. Marcos, Kapitulo 7:7. Ote, ang iyang giingon nana mato pa na niya giingon niya nga matod pa sa iyang pagpahayag ipaaninaw ang imong relihiyon nga napasakupan kun kana tinuod ba na ha kun kana nagtudlo bagid sa husto sa ato pa ipaaninaw niya do na di siya tumong ani nga iya ginpalutson ug diya lang siya mo explicar wala gyud problema pero atong ipaminaw nga pag-abot sa unahan nagbutang gisag problema gyud ug iya ging gikulit ang mga ministro sa PBC maro na ingon mig problema dili kami na problemahan siya na problemahan ani karon prangka nga pagka-istorya na nya paminawan ta niingon dayon siya nga matod pa human ipaaninaw nag-ingon dayon siya bahin sa relihiyon unsay gihatag sa atong Ginoong Kristo nag-ingon dayon siya sa pagsulti diriyo nya paminawan ta ha atong paminawan kini siya dili man ni magkadimao ang iya karong pagplastar karon nidiga siya sa bahin sa ipagbantay ang mga tao kung ang relihiyon nga pasakupan tinuod bang relihiyon unya dunay relihiyon nga mahimong useless bisan pag tinuod ang relihiyon pero ang nasakop ana ug wala magtuman sa kasugon useless pero diha lang kutob niingon dayon siya nga matuta aninawa imong relihiyon kung kana tinuod ba nagtudlo ba gusto unsa dayon gisulti niya kasubuan gyud ang iyang gipairal sa kwan unsay gisulti dayon niya diri sa pagpahayag niya atong paminawan Buhaton, ang mahal mo na ito ang kinabuhi na yun. Huwag ka lang ito kasi Isus. Kung huwag ka mo sunod sa kinabuhi, tumana ang suko. mao di ay nga matod pa na niya ipaaninaw ang relihiyon ipatuman gyud kay useless kung di ka magtumas kasuguan ngano ang kasuguan gyud ang importante niya unya ang kasuguan ray gidiga niya tanawon ta ang relihiyon gidiga ba niya paminaw Sa ato pa mga kaisunan, kasukuhan ng yun ay agoy kasuguan ra gyud kuno di ay sa ato pa asa mang relihiyon paminawan ang kihatag ni Ginoong Isus na assurance na kung ang tao mo angkol sa kinabuhi na yun, magkakupagod siya sa kasukuhan. Sa pagtuman, kumando sa 50 masa, gano'n ka? Masayad ako nga yaso ko naghatag ang pinabuhin dayon. okay unsay gisulti niya dili relihiyon ang gihatag di ay sa Dios na ipatuman aron makabaton kag kinabuhi kasuguan ra gyud paluma-luma makaog
Giingong kag ipaaninaw ang relihiyon niya, muuli raman ay kas kasubuan. Ha? Tanawa ra gud. Dili kag relihiyon, pag amo pa na nagpabantay siya sa tao, ngamatod pa na niya, ha? Ngamatod pa na niya sa iyang pagpahayag, aninawa ng mga relihiyon kung tinuod ba nagdili. Pag amot niya, kasubuan naman po na, mulis kasubuan, kaya maori ko na gihatag ni Kristo, dili relihiyon. Ha? Kay ang gihatag ni Kristo, kasubuan ra gyud. Agoy, pagklaro, ha? Pagklaro, abot sa unahan, maingon dayon, amo ning iplastar tungod gyud mga nasunod sa atong programa karon Brad Jiggy, Brad Hernan, Brad Rumi moingon sila nganong gahilabtan magyud na nag-explicar man ni Mitchell Bindili wala man sila hilabti do nami among ipabati pag abot sa unahan nganong laingon ani ug nganong gikuhit namo nganong among gisagang ug amo ning gidala sa ere ang pagkuhit ni Mitchell Bindilio bahin sa relihiyon o baruganan mahimong useless kay mudiga man ni siya karon mudiga ni kun asa ang tinuod. Pero ningon sa kasubuan ra, dili relihiyon ang didiga gyud kinahanglan ang katorgong kasubuan ato dayon paminawan. Unsa dayon gisulti niya? Duna dayon sa gisulti nga dunay role ang relihiyon. Atong paminawan og kini ang role nga iyang giingon sa relihiyon. Nisunod ba pug kanis role sa relihiyon kanis Mitchell Bindilio atong paminawan. Ha? Kay dunay role kuno ang relihiyon atong paminawan ang iyang giingon nga role sa relihiyon atong paminawan ang iyang giistorya niya dinhi sa pahayag ni Mitchell Bindilio atong paminawan niya paminawin ninyo Kung malaman manungkaling ako, ikaw ay may magpinausaon sa paggamit siya sa isasunod sa panimalay sa Diyos ng mga iglesia sa buhay ng Diyos ang haligi o panalipod sa kamaturan. Ang iglesia, ang mga iglesia, haligi o panalipod sa kamaturan. Si panalipod sa kamaturan. O sunod pag panalipod sa iglesia na iyong ipasakupan karon, na mismo ikaw kumbinsido naman na dili kay gusto ang pagsubok karawan. okay okay duna sa giatake ani ha duna sa giatake ani ang giatake ni ani bahin sa larawan wala min nidipin sa anak pero gidala na mo ni sa ere tungod gipabati lang namo unsa ang iyang sinultihan amo lang gidipinsahan ang side sa amoa tungod kay pag-abot sa unahan iyang giligsan ang PBCM ani atong paminawan padayonan ta lang okay unsa giingon niya dunay role ang simbahan o relihiyon ang role unsa ang role sa relihiyon kinahanglan nga ikaw magtudlo sa kamatuoran asa pa gyud ang role sa relihiyon ang iyang gisulti atong iplastar tagtag saon ta gyud niya pa niya paminawan tao Pagko karon, gusto ang imong ginapigsoon. Hindi ka musimba sa inyong kalarawan. Ang problema lang, ang relihiyon na imong ipasakupan, nagtudlo nga musimba sa inyong kalarawan. Sa ato pa ikaw mismo, hindi na kagkondinsado, hindi na gumata ka nagtuo. paluma-luma ka man og matod pa nimo kasuguan lang udah pag-abot na karon di ka nakakaron ni kuwit na kas bahis relihiyon na tanawa ra ni sinultihan sa among katmang tudo amo ning giplastar ganon na yun ani moingon nga nganong ila man ang gisagang nga dili man sila giatake dili lagi pag-abot sa unahan iyang gisagi ni kumikan giingon bitaw ni nga gumikan kay pagtukod ni master sa pagtulon ang PBCM usa ka relihiyon pag nagisgot sa relihiyon ipasusi ko na ang relihiyon kung kana tinuod ba muna nga siya mudiga alang-alang matanang relihiyon karon iyang dawaton ha muna karon nga pag ingon niya ipasusi ang PBCM apil na susihon kung sa ipasusi hindi ginatinuod bitaw na ninyo sa pike ha kanunay gina na mo pabati sa ere unya atong padayunan unsa dayon gisulti niya Pagkalang iglesia na imong ipasakupan, nagtug ang tinuod, nagtudlong tinuod. Ang mga tagay, real sa simbahan, na mahimos sa haligi o pagtukuranan sa kamatuoran. Mahimos sa simbahan. okay ang role ko sa simbahan mato pa na ang role diha sa relihiyon magtudlo kas kamatuoran tigpanalipod kas kamatuoran sa ato pa ikaw mao ang mopadayag sa kamatuoran tan-awon ta ni ron pag-abot sa tuloy karon og kini ang iyang role nga iyang gi wali mutuman ba siya sa role karon sa relihiyon nga mismo sa iyang napasakupan tan-awon ta ni karon
Nganong naingon ani ang mga ministros BCM kung pananglitan karon gidala na mo sa ere sa gipabati na mo ang gisulti ni Mitchell Bendilio, murag makaingon ang PBCM mao kuano tanawa nga dili man sila gitirahan no. Gusto mo mamati og giunsa niya nga gisagi niya ang PBCM? Yo, pagunawag ta. Unsay gisulti ni Mitchell Bendilio? Ngano nga naingon ani ang mga ministro ng BCM sa among pagsagam, sa among mga sinultian sa pagpabati sa iyang gipanulti og ngano nga giplastar namo kana? Tungod ani yo, iyahan ang giligsan ang PBCM. Paminawan ta, niyo? Pana ha? Wala pa ilabot ang PBCM ana. Pero ngano, ngani apil ang PBCM ani og ngano nga nanubag ni sa side sa PBCM. Niya, paminawan ta. Mo ni. Ikaw gani sa iyong paghilabtonon og mutira ka sa relihiyon pero kay gihisgutan nimo PBCM diha ka ma problema. Ha? Mao ni karon nga amo karon gipabati ning bitaw sa gibasa ni Brajigi iplastar gani paminawan gani ningo mas Brajigi gani sa gibasa ra to iplastar mo ning amo paminawan ang mga atake ni Mitchell Bendilio usa na mo tubagon. Ha? Mao ni nga pag ligsan niya ang PBCM niya siya apil lang PBCM ani. Usa na yung gisulti paminawan ta. Sila sa Equipas Japon. We are following of the law of Catholic Church. Ang sa Ginoo, sa Marcos 7:7 basa. Marcos 7:7 sa mga sa Biblia. O sa Ginoo. Yes, kung kadiyot, maobi ay, ganidiga sa ipasusing relihiyon. Kay gano, ipamor niya dito sa dili Sunday paper. Kanabang nagsimba, tuwas adlaw Domingo. Unya, ang iya rin kay atol, kay Sabado lagi. Mao lagi ng kasubuan. Mao na nga, ipasusi gid ay kay ipamordes iyang baruganan. Atol paminahon karon pero tanawang sinultihan. Adili kinanglan ang relihiyon nga naman. Kasubuan rin yun ang gihatag ni Kristo. Kung gusto kang maluwas, ha? Muna gisulti na tanawa karon ha, di ba? Hapit na lumubad. Pag-abot mo, lubad na gini pag-abot sa tungoy. Ang iyang gisulti ani karon pag-abot dito sa unahan. Ato lang iplastar. Nganong nigamit siya Marcos 7:7 unsay purpose niya atong paminawan lang. Okay, basa. Siti Rosa na yun. Kamu lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balangod sa Diyos ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang siya sa pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Diyos o mauinoy inyong gituman ang mga pagtulunan siya iya sa tao. O sa Ginoo, kawalan lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Mga kawan, kay ang ilang gitudlo dili doktrina sa Diyos kundi pagtulunan na hinimo lamang o tao. Tuwa na! Unsay purpose di idea ganidiga sa relihiyon kay gusto niya nga ang relihiyon nga nagsimba nga dili sama sa iyang pagsimba adlaw Sabado iyang itarget kawang lamang iyang iyabo dito sa Marcos 7:7 nga mabasa kawang lamang ang pagsimba mao nang useless ang imong relihiyon ang pangutana gikarga niya ang PBCM mao nang ang ipanubagan namo dinhi sa ire ang iyang paghisgot sa PBCM diha na ha mo ni nga doon na lagi may gibasihan kung nayon ani karon nagidala na mo sa ire ang among pagtubag ang among disbutan si Mitchell Bendilio kay hilagtuno ni bahin sa relihiyon ha unta ang buhaton mo Mitchell Bendilio kinahanglan nga ikaw ipalapad mo ipalambo mo ang imong relihiyon ang imong pagtulunan ang imong baruganan ang pagtuman sa kasubuan ug nagtuo ka nga nahusto ka nganong musagi man ka sa uban ng mga baruganan tapos mo gamit kang Marcos 7:7 kung magatan mo unti ka ako sa magkadipo-dipo ka ako sa magkapolitik ka una nag-ingon ka ba namatod padibo nga nag-ingon nga mahimong kawang kay ang katong pagsimba adlaw Domingo munang pagtulon ang pagsimba nga hinimo lamang tao kay ang imo ra gusto pangutana ikaw sa imong kaugalingon og harap-harapan ug makigdebate lagi lipaghong ang agi ani prangka nga pag-istorya lanuman kini ra kumoingon ka pagtuman ra sa kasuguan ang gitinahanglan didiga ni Kristo aron makabaton kag kinabuhi nga dayon question kini ra dili kay SBA lang dili kay ikaw lang ang nagtuman sa napuno ka sugo nagbantay sa adlaw ipapahulay dami kanang mga simbahan karon nga nagbantay po sa adlaw ipapahulay dawaton nimo na sila kay ilang gidiga na kasuguan man pagbantay sa adlaw ipapahulay mudawat ka dili tanawa ug diba na ambot lang lagi usay dulngan ha mudawat ka anang nagbantay sa adlaw ipapahulay nga dili mo kauban mudawat ka dili
Ako sa magkisi-kisi ka. Agoy, pagklaro ba ya? Pagklaro ba ya, do? Kung kasuguan ang imong basihan, punggat yung argumento mo, ug ako'y imo na ambot bang yun. Ug makigharap-harapan kag debate, kana gani mo imong gamiton sa atubangan ko, sigurado lampaso ang agi. Lampaso agi. Usa ka cross examine akong buhiag na nimo, pulot-pulot agi nimo. Nga naman, kinira. Diingon ka kasuguan lang ang gihatag ni Kristo. Magkabaton kag kinabuhi. Kanang nagtuman sa sa adlaw mo papahulay. Ilang pagsimba sa bado, pero dili kauban nimo. Pangutana dawaton nimo ilang pagsimba dili. Ako iulog nimo. Mugamit kag Marcos 7:7 kay kawang. Adios! Ha? Da! Tanawa! Be, kamo ang nagsunod sa among programa o naglantaw sa programa ni Mitchell Bindilio sa Facebook. Tanawa mo gani, ang kadimao ba na ang iyang prinsipyo. Da, paluma-luma kag kuhit. Nabibitaw kayo mga ministro Dusen. Wa mang hilabot, imong kuhiton ang reliyon ko Dusen. Ha? Da, tanawa! Na, dinhita. Kung ikaw rin pasutyon, nagkadipo-dipo mi. Ha? O say, prueba, ngan ningon ka nagkadipo-dipo mi. Kami magkadipo-dipo sa pagsagad sa imong isyo. Kana lang isyo nimo, pastilan. Pagkaluoy lang, ug maunay, Jesus, pastilan. Ya, paminawon tao. Kung ikaw rin pasutyon, kami nagkadipo-dipo. Ya, paminawon tao ang imong diin mo, no? Oh? Ayun naman na niya pa nagpagtagad, tanawa mo sila igsoon karon. Di ba nagkadipo-dipo na? Oh. Mao nang gingon sa Isaiah 5:20. Kami na nagkadipo-dipo. Ang mga katong mga nagsimba dili sa adlaw sa Sabado nagkadipo-dipo. Apil-apil sa gikarga mo. Ikaw kadipo-dipohan na mo sa rason. Ha? Ang among ipangutana kay nimo maglisod magani kag tubag. Pag amo ka na dada ako no, kining among ipabati diri. Ipabati ko no ang among gipangbuhian nga mga gipangbuhian sa iri nga mga sayop nga imong gipangsulti. I-repair ko na, repira ko na, hinunta ko na, mahilot man nimo na. Ba, ipabati nga ang amo pong gipanuti sayop. Adios, kami ramay sige pabati sa iri. Ikaw sige ka lang pangatake, pag amo pangatake mo klaro, di kaingo. Tanawa. Unya, karon kay nagkadipo-dipo, tanaw tanikin sa imong kadipo-dipo. Basi nakalimot ka sa imong prinsipyo. Ang imong prinsipyo barugaran unsa? Ang katong mabasa maoro ni Tinoo. Ngano? Hilig ka og litra por litra. Nga katong mabasa, pero ang dili mabasa, ay sos, asa na to? Dili ginadawaton. Kay Tinis Mitchell Bindilio, may na niya pabor-pabor sa iyang sa iyaha. Unya, pero dili gani pabor sa iyaha, mo ni giingon, unsay gisulti niya. Matod pa na niya, ang iyang prinsipyo ani, hilig gini siya o kining hilig ba o kining kuan-kuan siya ba kanang ang katong mabasa ra gyud pero ang katong dili mabasa mo gito siya dili dawaton mo to siya dili tino tanawa gani kung moingon siya karon panaglitan kasuguan lang ang gihatag ni Kristo wala na kinahanglana og katong relihiyon kay ang pagtuman ra gyud sa kasuguan mo gihatag sa atong Ginoong Hesukristo apangutana nga naman nga di man nimo dawaton ang katong mga nagbantay sa adlaw pero pangatakihon lagi nimo na bisan nagbantay sa Sabado na pag-amo ka na dili nimo kauban anong atakihon mo lagi nimo nagpasabot dili di ba siyanan kasuguan ra kay kung kasuguan ra di pagdawat nimo na karong nagtuman sa adlaw pahulay ila pagsimba sa Sabado o di pag-amo dili nimo kauban nang pangatakihon nimo na anong gamiton mo lagi nimo balang kasulatan ha na mao lagi na nya atong paminawan unsay prinsipyo ni Mitchell Bindilio ya paminawan taro now Napasaad lang ipapahulay ato ko pa sa Kristo na Ginoong Hesus naabag mo bagong sulti o ipahayag na ikaw mismo nilitok akong gilapas ang adlaw ipapalay palihog ko no anak mo ka Espiritu Santo no ano din nga mayong piti yung amahan na Espiritu Santo basahan ang teksto na si Kristo mismo lingon akong gilapas ang adlaw ipapahulay kung matapasa na di na mo kadungog mutingog ko sunod Domingo tanawa ang iya anak mauni nga ang iyang gipahayag nga ang iyang gisulti wala pa maginub-anay pas doktrina wala pa ginub-anay bahin sa kasuguan gipabati ko lang gipabati lang namo ni sa ire nga unsa day imong prinsipyo ang katong mabasa litra por litra nga naman pag dili mabasa di ba nihatag ka asa mabasa nga si Kristo nag-ingon gyud matod panibo nga nag-ingon siya dinapas nako ang adlaw igpapahulay nga wala ko magbantay sa adlaw igpapahulay litra
por litra ipabasa. Pag mabasa ko no, maundang ko na sa pagwali. Muna igigon, sigurista nga way klaro. Maro nga way klaro. Pram kang pagka-istorya na. Nga magisiguro naman mo do. Mura magkakatong nag-ihap ng itlog na pag-abot ng itlog sa buwak ng pusa. Ipho na gini mo ka na apiso na gina. Ha? Why klaro na nga kwintada na. Nga no, maingon ka kanong pananglitan. Nga ka, asa basa na si Kristo nag-ingon. Oy, dili sa tanang panahon litra por litra litra por litra unya di mo basa litra por litra dili na tinuod. Nga naman, ikaw sa imong taong galingon tanan litra por litra imong gisulti. Mapribahan mo litra por litra. Nga mo ulit tinuod. Mao pa na imong prinsipyo. Basi nakalimot ka. Usa imong prinsipyo, matod pa nimo ang mabasa. Namaway gani ka sa imong giingon gani ang mabasa himuon sayo. Ang dili mabasa himuon husto. Unsay priba mo? Yeah. Unsa dayo imong gisulti? Namatod pa nimo ang mabasa himuon sayop. Unya ang katong dili mabasa himuon nga ang katong dili mabasa himuon husto. Unya ang katong mabasa himuon sayop. Na paminawon nato. Imo ni prinsipyo pero ibalik namo nimo ni ha. Pagkaluoy, huwag masukol pa ng doktrina, himuong sa'yo ang mabasa. Mas madami mabasa, himuong sa'yo. Ang dili mabasa, o hindi ko na gusto. Sa nagmaray ka na. Ana, ang iyan ang prinsipyo mo nang nag-ingon siya. Namatod pa ipabasa litra por litra. Pag dili mabasa, ay mato pa na niya, ang katuhinong mabasa, himuong sayo. Ang dili mabasa, himuong husto. Hustohay man diha ka. Kay ang dili mabasa, dili man diha ito tinuod. Kay ang kanang mabasa, maoray tinuod. Basi nakalimot ka. Di ba gipangutana ka? Dunay texter, nga nangutana, unsay relihiyon ni Kristo, unsay tubag nimo, di ba ba? Way klaro. Nakalitra por litra ba kapag tubag sa imong gisulti? Gidawat pa ba nimo ni? Basi nakalimot ka ni. O kini lagi imong debatean kay nikuwit kag relihiyon na pungga kay argumento nimo aning relihiyon karon. Nga topic karon. Nga naman. Hey, nag-ingon ra ba kay Pastor Servan Barugana pag abot ani ka ang imong relihiyon na pasakupan og tinuod ba? Amo na giingon. Sa imong pagsulti kung litra por litra wala relihiyon ka na. Pagka nga pag-istorya na. O sa imong gisulti, matod pa na nimo tubag dito sa nangutana nga texter mo unsay relihiyon ni Kristo. Di ako? No? Kaya, di ka ba ito katagan to? O kini mo o lagi debatean tunggat argumento mo litra por litra basihan. Niya, paminawat ta. Kasi mabasa, apakasar. Bibigyan nga sa Basilan Okay. Nauna. Kanawa ha, ang pangutana asa mabasa ang relihiyon ni Kristo o unsay relihiyon ni Kristo. Gidawat man na ni Bindilyo gibalibaran niya wala. Ya paminawat ta, gidawat niya. Imong ipangutanan, asa mabasa? Mga Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo atong Tuana, ni-prove na siya kasi Adventist tanaw na to kung makaprove niya unya iyang gisulti litra por litra ba gyud nga nabasa sa Biblia wala. Paminawon ta. Masama na to, ha? O nana mabasa na. Kay pamatud-an na niya nga SDA ang relihiyon ni Kristo. Tanaw ta ni litra por litra ba unya pamatuod ba ni? Ha? Paluma-luma kag kuwit sa relihiyon karon. Tanaw ta ang katag. Saya sa PUI version, AUI version, New Testament, Cebuano edition. O mayroon siya sa Nazaret ang iyong Agoy, Lucas 4:16 man dahil gibasa. Na, tanaw ta ni karon. O makabasa ba? Relihiyon ni Kristo SDA na. Minawon ta. malasing makasan, isulat siya sa sinaguga, sa adlaw sa Sabado o mitindog siya aron sa pagkasa. Unsa di ay ang pagtulon ni Kristo, unsa di ang batasan ni Kristo? Kada adlaw Sabado, adto siya o Sinaguga. O ano? Ang gipangutana unsay relihiyon? Mitubag. SDA ang relihiyon. Ang sitas gibasa, Lucas 4:16. Ang pangutana, unsay relihiyon ni Kristo, wala nang utana unsay batasan ni Kristo. Unsay tingsimba ni Kristo. Wala gyud mangutana, pero tanawa ang iyang tubag, gidawa, SDA ang relihiyon ni Kristo. Ang pangutana kay litra por litra man. Ang dili mabasa, dili tinuod ang mabasa. Mao to'y tinuod. Na nabasa na. Diya sa Lucas 4:16 na ang relihiyon ni Kristo SDA, nabasa na na. Kanang
pulong ba SD ang relihiyon ni Kristo? Nabasa wala? Di ba wala? Di ka nang gidawat pa nimo na. Palumalo makagiigong ni maton pa nimo. Adios. Hilig ra ba kang litra por litra mabasa? Pag di mabasa di tinuod. Kaya ang katong mabasa. Mao to'y tinuod. Kanya kini nabasa. Natanawa. Mo lagi na. Palumalo makagohit. Ikarga ni PBC man ang relihiyon nga kawong. Pag-abot anak. Otro mo na kasinutihan mo. Ang kanimao. Mauray na kong problema mo. Panaw tanin. Naanap po siya gidigang na isitas. Kay wak may nabasa. Unsa na? Be, gamitan ko ng 38 di mo kabirsyon na balay mo. Litra por litra basa dia ang relihiyon ni Kristo isde. Kung makabasa ka, pildi me. Maundang po kugwaling, makabasa ka litra por litra. Ha? Ako kang suklian. Ako kang ulian sa imong gisulti. Maundang kugwaling, makabasa ka. Lucas 4:16 nga ang relihiyon ni Kristo isde. Litra por litra basa. Ha? Di na po mawali ka sunod Domingo. Basta makabasa ka, litra por litra. Lucas 4:16 nga ang relihiyon ni Kristo isde. Ay, litra por litra mo na gusto mo. Datrawa. Hindi, makatabla ka na. Adios, labaw. Di mo ka katabla, labaw di ka kapil. Ay, di ka kapildis na disiin. Prank ka ng istorya na. Ha? Ya. Atong padayonon. Kaya naibas, naiyag kita sa bringin lang, kagrumi aning lain na punsitas. Ya. Sama tayo si Kristo sa Iglesia. Eh, bago pa rin mo yung mga pagkutan na asa ba nabasa? Una-una, ang batasan sa mga Adventista kada adlaw Sabado mga doon simbahan. Kasama nila ikopya. Ato sa Espiritu 5:23 o 24 basa. Pagdira sa 24, nagringon kay ang bana mauulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo, mauulo sa Iglesia. O si Kristo mismo, ang manuluwa sa Iglesia, ang iyang lawas. Busa, kinahanglan mo. Mutakot o masunod ang mga asawa sa iyang bana, ingon nga Iglesia, nagtakot sa nagsunod kang Kristo. Kasi ang iyang sunod sa Iglesia, si Kristo. Unsa na ang Iglesia, lawas ni Kristo. Kinsa uno sa Iglesia, si Kristo. Na sila ay nagtukod. Ang ganit na kung nagkasunod ko'y kalaan, nagkili mo sa riyan ang nagpagpalago sa mga referent nila na ang Iglesia Katolika o tinukod ni Kristo ang Iglesia. Tungkol kay ang uno sa Iglesia Katolika sa halos mga referensya ang Papa sa Roma. Tuhan ang atake na po. Tinaw. O, tinaw. Be, tanaw tayo mo. Tinaw na po. Mga referensya, mapamatuod, yun. Ibig mo na kay ang mas mga nagsunod sa Iglesia Katolika. Pero reason nila ito sa kamaturan na ang uno sa Iglesia si Kristo. O niya karon, kung si Kristo ang uno sa Iglesia, o niya ang Katoliko po, ang ilang Iglesia ang uno, Papa sa Roma, o niya sila po ang uno na si Kristo Kristo ang uno, pero na yung uno. O sila, dagkali uno, ay nakatiso ka na. Wala na nagpuksita. Tuwa na, ultimo kugitan. Ulo. Ha? Wait laro. Asa kita kugitan ho ulo? Ha? Pagla sa mga rin patuyang lagi ta istorya lagi wait laro. Ya, padayonan ta. Okay, atong masahon ang kasuhan ng mga ibibas, ha? Kung lulibi, bisan siya sa nakawala o dili magkakasal, pabiling siya sa tuluhan ni Kristo, siya wala ang kapalagiya sa Diyos. Siya nga nagapalagiya sa mahan, siya nga nagapabili sa tuluhan ni Kristo, siya nakapalagiya sa mahan ng sana. Ang mga kamalagay ito na libat din ano, kung imong tanahon, rin ka na, imong makita, na ang kinaiya diha sa mga Adventista na gibatasan ang pagtulog ang nagisunod, mao ang pagtulog ni Kristo. Kamo ba ni? Ikaw nga nangutana, siguro mapag na ang imong mga pasakupan karon, sama po sa gibatasan ni Kristo. Unsa nga tawo si Kristo nga tusuran? Sabado. Unsa nga gibatasan sa Adventista? Sabado. Wala, Sabado, nakapabon nila nakapabon siya. Labaw hapsiat sa imo. Asay labaw hapsiat? Nagingon ka gawapan nimo ang ulo si Kristo, nya pag-abot ang pangutana o sa relihiyon ni Kristo, ang imong tubag. Isdeo nya pag-abot baka nakapamatud ni labaw ka. Agoy pa klaro. Agoy, ang nagpirmahan na itaga mo na gidibatihan lagi ka. Mutuman sa timang atong gipirmahan. Prangka ka pag istorya na. Ang relihiyon ratong di mo sa relihiyong Kristo, naabot ka dito. Boy, nangulo na pag-abot na kauban ni. Kaya ang batasan Kristo nagbanta sa loob paulay na pag-abot na. Agoy na ingon na ba ka? Nga kauban ni, sato pa. Ang nangulo, gisaway di mo ang ubang baruganan. Kaya doon na hilang pangulo. Ang pangutana karon, ikaw, si Kristo may ulo. May lagi. Agoy, si Kristo baka, basig dili. Ha?
Si Kristo ba ka basig dili ikaw ra may mutubag pagabot sa unahan ani. Tanaw tani karon mo lagi na patakat ang istorya. Mo na giingon ka. Ibalik ra gid damo di mo na ang imong gisulti. Tabang sa Biblia na kung susulta sa Biblia Brad Romel, doon lang giingon nga ang iyang gisulti balik sa iyang kaugalingon. Doon na gyud Brad makrayo ato lang pagkabasahon kay nakasulat sa Abias sa iyang kapitulo 1 bersikulo 15 naging dinhi. Kaya ang adlaw ni Jehova hadul man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini. Ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Busa na di ay mabalik ra. Doon na po'y tao nga maayo rang musulti pero dili bubuhat na magis Biblia na Brad Jigay. Aduna Brad Makarayog, basahan lang nato sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 3. Busa buhata og batayan ninyo ang tanan ilang ginaingon kaninyo apan ayaw ninyo pagbuhat ang ilang ginabuhat kay sila maayo rang musulti apan dili mobuhat. Kato na basa Brad Makarayo, aduna gyud ay tao nga maayo rang musulti pero wala sa buhat. Okay, nanha ato plaster karon tanawon tani di ba kana siya karon maayo rang musulti pero dili bubuhat. Ha, tanawon tani karon. Namo na giingon nga ang sinultihan ni Mitchell Bindilio mismo siya malaang siya sa iyang sinultihan. Napagod sa Biblia na Brad Hernan. Na, Brad Makarayo, malaang siya mismo sa iyang mga pulong. Dinhi sa panultihon, kapitulo 18, bersikulo 7 sa Bibliang Katoliko ang atong pagabasahon. Kung siya musulti, nag-among-among lang siya sa iyang kaugalingon, kay malaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong maunay. Sa ato pa, bulan di ay tao di ay nga musulti nga dili mo buhat na po'y tao nga musulti nga siya malaang sa siya mga sinultihan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mauna nga unsay tambag sa Biblia Brad Jiggy. Ang tambag sa Biblia Brad Makarayo, basahan na nato sa Sira kapitulo 28 bersikulo 25 ngadto sa 26. Busa sa samang pagmatngon pagbantay sa imong isulti timbang-timbanga ang matag pulo pag-andam og usa ka kandado alang simbaba tingali adunay sa katawo nga gulat plus akong sayop ug kung dili ka magbantay basin mo kamod ka sa imong kagaling mga pulong malukapa di sa tabangan niya. Tapos nabasa Brad Makarayo kinahanglan ang tambag sa Biblia kinahanglan magbantay-bantay kasi ang pulungan ug timbangon yung sultan kay basin adunay tawo nga nagulat kung sa imong sayop ug kung dili ka magbantay basin malukapa ka di sa tubangan niya. O tanawa si Mitchell Bindilio nga wala mabantay sa iyang sinultihan tanawa perminte kaigo. Sama na sa akong gibasa kanina dito sa proverbio nga ang giingon usa ka motubag kinahanglan di mo madunggan o mamatay ka na iha ka mo motubag. O tanawa si Mitchell Bindilio wala nga sige ra pangatake nga saya ra bang pangatake mura ra bang nakaigo wala ra ba sa Mitchell Bindilio kung ako ba ni Mitchell Bindilio may pagbubalik sa pagtuon sa Biblia Mitchell Bindilio kaya ron makaigo ka ba kaya kung gusto na mo matake na man may perminte dere nagsapon na magyapunta sa anlang Domingo anara Na tanawon ta niya na karon niingon siya Brad Jiggy Brad Rumi Brad Hernan tanawon punto tanawa niingon siya gabaton pa na niya ya gisalay niya ang ubang baranganan sama atong iyang gihisgutan kagadiya nga nag-igon siya gabaton pa ang ilang ulo maudi mo unya si Kristo nag-ingon pa gyud nga mo ulo nila unya mura na kuno kugita na ang kugita ambot mga pagabuk ambot kanus aba ka nakikitas Bindilio og kugita duha ka ulo ha na ambot lang na ipagawas ang imong kugita duha ka ulo kay para nato maklaro ba basta imo ro na na tanawa ra mo di imong gisulti di karon nanaway ka gabaton pa na nimo ang ilang pangulo dili di si Kristo ang ilang pangulo duha na ang imo dili duha Dios magklaro nag-angkon ka nga si Kristo may imong ulo unya pangutan na kinsay magtutukod mo basin nakalimot ka ng gisulti mo kini paminawa niyo ambot kung sao nimo ro pagdipinsa ha kanang imo si Kristo nang ulo paminawa ta og si Kristo ba nagsugo na tanaw ta ha tanaw ta ikaw tay motubag ani paminawa ta ha Ito Kristo, sabi mo kinalagasin at pinag-ibigay para sa pagkikot noon. Wala kinabayo. Nasunugan ang pagkagat ng Adventist. Nasunugan na bawang ang nabuka ng kinalabasin ng Israel. mo tanawa ningon ka gamatod pa nimo nga si Kristo mo ay nagsugod na si Kristo mo ay nangulo pag abot na karon nagsugod si Mrs. White mo lagi Adios, magklaro lagi. Ikaw naman nagtunggaan, ikaw naman. Agoy mo na giingon, Bindilio versus Bindilio. Si Bindilio ni Solte, si Bindilio ni Supak. Agoy! Ikaw naman po'y magsupak-supak dahil sa imong sinultihan. Ikaw naman po di ay muribatal sa imong sinultihan. No? Pagklaro ba? Pagklaro? Muna giingon ni Brajili kaniya, pagtuong balik. Pagtuong balik. Kung magtuon ka
na, dungagi pa ang pagkadibitir mo, pagka madungaga na, balik, usa ka makikinkwentro sa PBCM, pero kinilang higayon na, ini ibangga mo, luhoy ka lang kayo. Luhoy ka lang yung kayo. Na, tanawa. Nangaway siya kay ang iya ha, si Kristo gan mo ay nangulo. Si Kristo mo ay pangulo, pangutan natin siya nagsugod. Ingon siya si Mrs. White. Adios. Na, tanang mga SDA karon dili ka mo giatake, wa ko mga atake ni Mrs. White. Si Bendelio lang ang gisukod ko ang iyang sinultihan kay siya nang atake sa PBCM. Wala ko maghisgot sa doktrina, ang gihisgutan ko, ang gisulti ni Mitchell Bendelio. Nagkadimao ba? Di ba wala? Tanawa. Napamatud-an na sa iri. Mauni, pasulti ha, anidawat sa kasaysayan. Tanawa gani. Biblia, gidawat niya. Kasaysayan, gidawat niya. Kuto ba sa istorya? Niya, paminawan ta, nidawat ko na siya sa kasaysayan, nidawat mo siya sa Biblia. Paminawan ta. O kini, mutuman ba siya? Niya, paminawan ta. Paminawan ta. Ito sa question. Nagbasa ko mga kasaysayan, nagbasa ko kusikulo, kay mo na akong nagipahayag. Kailan mo, pwede ba niya na? Pwede eh. Unang Juan 5 na ibe. Tanawa! Nagbasa siya sa bersikulong kapitulo, nagbasa sa Biblia, nagdawat siya sa mga kasaysayan, kay mauna iyang gibasihan. Ang pangutana do, tinuod kang nidawat ka do? Tanawon ta ha? Sa Biblia, tanawon ta. Arita Brad Rumi, sa balaang kasulatan, kay niingon man siya gidawat kuno niya. Kung manulti na ang mga katawhan sa Dios sa atong Ginoong Kristo, magkabulag-bulag sila dili. Dili gyud Brad Makarayo, kini lang ang atong Kaatbang. katbang nga mo nagbulag-bulag sa iyang sinultihan. Ako lang magbasahon kining nakasulat sa Unang Korinto sa iyang kapitulo 1 bersikulo 10. Apan maghangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan makasulti sa maurang usa ka butang ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin kun dili mao sa unta hinuon kamo diha sa maurang pagiya sa paghunahuna ug sa maurang hunahuna. Tuana, ang mga apostoles, tanaw na to, kaya naingon mo siya, didahawat kuno siya sa Biblia, nagbasa siya kapitulo, bersikulo, tanawon tanig, di ba na matuma na nang naas na Mateo kapitulo 23, bersikulo 3, nga dunay tao maayra musulti, pero dili kay malugbuha, dili ba mutuman, tanawon tagani ni karon. Ang prinsipyo gipasulod sa Biblia, ang prinsipyo nga sa mga apostoles, ang tinuod ay katawhan ni Kristo, kauban ra magikuno na sila sa mga apostoles. Tanaw tani karon og kauban ra kuno na siya. Ang pagutana karon, ang apostoles nga si Apostol Pablo nagsulat, kinalan usar ra magsulutian, usar ra magpamaagi, usar ra maghunahuna. Areta karon sa kasaysayan, ha? Sa kasaysayan sa basahon ni Mrs. White. Tan-aw tani karon og ang prinsipyo sa ni Mrs. White. Magkabulag-bulag ba po silang tinudluan o dili? Unsay gipasunod ni Mrs. White, Brad Hernan. Dili na itong ataking istorya. Ang ato karon gibiradahan si Mitchell Bendelio kay siya ay nanguhit sa atong relihiyon nga PBCM. Gikarga man niya sa iyang giingon nga relihiyon nga kawang. Yes, atong gihatag sa iya kay mauman diha kaha nga digahay sa ire, gidigahan nato siya sa atong tubang. Na Brad Makarayo, basahon ta kining mga panghitabo sa katapusang panahon din ang nagsulat nini mao si Ellen G. White sa pahina 77 din likayan ang mga pagbulag-bulag base sa atong mabasa mao kini mga igsoon. Akong kauhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa panaghiusa kauban sa ilang kaigsuonan. Ayaw matagi ang kalibutan sa paghuna-una nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo likayi ang pagkabulag-bulag mao kana Brad Makarayo. Palikayan di ay ang panagkabulag-bulag di sa pagtudlo. Sa atong nabasa nga basahon. Diya sa kasaysayan man ha. Tan-awon tani karon. Hain pa kun sa pag-ila ni Mrs. White. Unsa si Mrs. White sa pag-ila sa tanan nga mga SDE? Unsa si Mrs. White, Brad Hernan? Ato ni karon gitabati kay tan-aw tani karon si Bendelio nagsupak-supak man ni karon. Nagsupak-supak ni. Tan-aw tagani. Na Brad Makarayo sa ila lamang gihapon basahon din mao gihapon Ellen G. White mao gihapon nagsulat niini sa basahon nga gikan sa kasing-kasing sa pahina 3 mao kini ang atong mabasa sa Efeso 4:1. Naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko
nga gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna, din si Bindilyo wala mo admitar nini apan ang iyang kinabuhi og pag-alaga daghatag og kamaturan sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang iyang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto ang akong buluhaton naglakip sa buhat sa usa ka manalagna. Busa ang tanan nga mga SDA, ha? Nagdawat sila nga si Mrs. White nakabatog tuo silang nakabatog hiya sa pagpanagna. Dinudo kay nakabatog hiya sa pagpanagna, manalagna siya. Hain pa ang basahon, Bradjigi, nga ang tanang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna, dinudo manalagna si Mrs. White. Basahan lang nato sa basahon sa SDA Brad mga sa labda sa pahina 61. Sa Pangutana City tubag City, Pangutana 8 tubag 8, Pangutana 9 tubag 9. Pangutana, unsa ang duha ka ilalan sa matuod nga iglesia nga salin sa Dios? Tubag Bugna kapitulo 12 bersikulo 17. Magbabantay sa kasubuan ug adunay pagpamatuod ni Hesus. Pangutana, unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus? Tubag Bugna kapitulo 19 bersikulo 10. Ang espiritu sa tagna busa ang katapusan ng iglesia kinahanglan adunay manalagna. Pangutana, ang iya sa pagtagna gipaila ba sa mga Adventista del Septimo Dia? Tubag oo, si Mrs. Ellen Gilbert giilang nga nakadawat ning hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga bilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Sa ato nabasa Brad Makarayo, aduna day iglesia nga salin sa Dios. Nga kung unsa ning iglesia nga salin sa Dios, mao ni ang katapusan ng iglesia nga adunay manalagna. Nga kung unsa ning iglesia nga adunay manalagna, mao ni ang Adventista del Septimo Dia o SDA. Nga ang ilang manalagna si Mrs. Ellen Gilbert. Nga Brad Makarayo si Mitchell Bindilyo tuwid siya nga si Mrs. White adunay nga manalagna unya nakadawat ning hiyasa sa pagpanagna. Wa gyud mo tuo, Bradjigi. Kay nag-ingon man ka gamato pa nimo gidawat man ni Mitchell Bindilyo ni tuo ba siya? Tubag wa gyud. Gyud sa na pagpamatuod ni Mitchell Bindilyo. Paminawan ginato kay nangutana man kanako, Bradjigi, tubagon ta ka si Mitchell Bindilyo mo tubag ana. Mudawat na siya dili. Paminawan nato. Digid mo dawat ngano. Ni challenge mo siya. Na yan challenge paminawan nato. Bradjigi niyang tubag sa imo pangutana, no? Minawan ta. Na. Mo na nga wala gi siya mo dawat Bradjigi kay hatag mag-challenge. Agoy tanawa si Mitchell Bindilyo. Usa ka Mitchell Bindilyo, isdi ka tinuod o dili? Nganong imong supakon sa tanong nga isdi ikaw ri gasupak-supak nga si Mrs. White sa manalagna ba? Ikaw ri gasupak. Unya, nabasa din na diri nga si Mrs. White nagadawat ning hiyasa. Unya imo ba gid nang supakon nga nabasa na sa lagda. Sa basahon sa SDA, nga imo pa lugar lang pesos makita kagud na nimo Mitchell Bindilyo. Usa lugar na imo na lang labyan makita kagud na nimo. Sama gid sa ato naduglan kanina nga. Ang giingon, ang naisulat may tinuod nga ang dili masulat. Baka unya kanina sulat man nga tinuod gid nga si Mrs. White manalagna nga imo pang supakon. Ay sos Mitchell Bindilyo ambot na lang gyud kung naa pa si Mrs. White karon. Mangambot na lang gyud ko kung naa pa wakasay mong pagkapastor ba sa SDA or sus ambot na lang gyud. Oh, mo na giingon dugay ra ning gitangtang ni Mitchell Bindilyo. Pangutana karon diingon siya paluma-luma kang challenge way mabasa. Niingon ka, way mabasa nga basahon nga si Mrs. White manalagna. Nag-ingon nga si Mrs. White ang tanang Adventista nagtuo nga nakabatog hiya sa pagpanagna. Una sa tanang Adventista ikaw ray wala kang tuo nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna. Kaya nakabatog hiya sa pagpanagna, manalagna na dili. O di nga ka nakabatog hiya sa pagpanagna, di ka manalagna. Pero kung nakabatog ka hiya sa pagpanagna, manalagna ka. Ang problema nga din ng dawaton. Tanawa. Di ano? Di dawat kas kasaysayan. Unya ang role sa relihiyon. Nag-ingon man ka, SDA, ang relihiyon ni Kristo. Ang role, pagtudlo sa kamaturan. Nagtudlo ang imo mga kauban nga si Mrs. White. Nakabatog hiya sa pagpanagna. Pag-abot di mo di ka na matudlo. Unya nagsunod ka sa role niya sa SDA no? Di ba wala? Agoy ko na ang virus ni sunod sa kalimutan. Doon ay virus mo nga nakasunod sa SDA. Ang virus ang nagsupak-supak kasi Mitchell Bindilyo. Unya ningon pagid si Mrs. White nga kinahanglan dili makabulag-bulag ang iyong pagpanagna unya ikaw. Isupak man ka. Ngayon ni bulag man ka. Agoy Mitchell Bindilyo ikaw gyud supakiro gyud kang dako wa. Mao na ay lagi supak-supak lagi. Tanawa na mayon kang labaw puntos ka. Makakita ko na nakapuntos ani. Na tanawa nagmamagdaghan. Sus mo na yung may pagway nagdaghan.
Tanawa. Na, paluma-luma ka mag-challenge mo ingong kaon niya. Ang role sa relihiyon o simbahan magtudlos ka matuoran. Nagtudlo si Mrs. White, nagpaila nga ang iyang mga buhat, nagpaila sa usa ka manalangna, dituhan sa tanang SDA pag-abot, wa ka mosulod anang aron. Una pa luma-luma kag-drive nga ang simbahan dunay role nga gisubay, ang role nga gisubay sa SDA, nagtudlo nag-ila ni Mrs. White nga propeta pag-abot imo di ka motudlo. Da, tanawa. Maolang gini, kung si Pablo, gidawat ko rin yung kasaysayan ko, mahingo si Mitchell Bindilio, gidawat niya. Unya tanawon ta, o gidawat man ni Mitchell Bindilio ni prinsipyo ni Pablo, usara silag mga pamaagi sa mutian, nagisunod ni mo na. Adios, di ba wala? Unya karon kay ni gilimod man nimo ang pagkamanalagna ni Mrs. White. Sa Biblia, Brad Rome, kung maglimod ka sa imong pagtuo, unsay giingon ni Pablo? Na dautan yun, Brad Macarayo. Kini si Bindilio, maigo gidani nga mahimog siyang dautan. Ato lang pagbasahon kining nakasulat sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 5, versikulo 8 naging dini. O kung aduna may tao nga wala magtagana alang sa mga iya, ilabi nga alang sa mga sakop sa iyang kaugalingong banay kini siya magalimod sa iyang pagtuo o labi pa siyang dautan kaysa dili magtutuo. Mga tanawa! Ang tanang Adventista nagtuo si Mrs. White, propeta pag-abot niya, ginilay. Kung si Pablo pasultihon, kung ikaw naglimod ka sa imong gituuhan o sa iyong pagtuo, matod pang Pablo, labaw pagas dautan kaysa dili magtutuo. Tanawa! Hindi ano? Mas nakapamatuod! Agoy, mura naman hinoon ni kami nagpamatuod daw ni Mrs. White hinoon. Gumadalag daw, nagdihili, may nagpamatuod na. Pag-abot kami, nagbasa ni sa imong basahon, pag-abot kami, nagpasunod ka. Wala naman ni mo dito na. Tanawa na ron. Di mo gawas. Kung pasagdan ka, madaot, malubag ang inyong doktrina. Nga naman, kinila. Gikinahanglan man nga ang katapusang iglesia dunay manalagna. Ang pangutana karon ang katapusang iglesia is di man. Unya kay dunay may manalagna. Kinsa may inutang ni mo nga manalagna nga di man di manalagna si Mrs. White ka ha? Di mo gawas karon SDA nagpamatuod kang dili pa ni katapusang iglesia. Kay katapusang iglesia dunay may manalagna, kinsa inutang mo nga manalagna ni SDA? Tanawa. Mo lagi di magdibate lagi kalampaso lagi. Lampaso lagi. Laho nga mag-istorya na. Nah, tanawon ta Brad Herman kining prinsipyo ni Mitchell Bindilio SDA kuno siya. Pero pag abot nga dunay role gipasunod pag ilan ni Mrs. White nga propeta di dawato ni Mitchell Bindilio. Duha ang iyang prinsipyo. O na SDA kuno siya pero dili mo tuman. SDA siya sa iyang baruganan pero ang iyang siya tanawa SDA ba sa pag ilan ni Mrs. White. Tanawa ra asay tinuulo na sayo. Ikaw nga nagbinugtong og ang imong mga kauban nga SDA nga nagtuo sa Mrs. White manalagna. Aha? Paglaro, asay nasayop ka na. Kung nasayop ka, nasayop ka ni White, kung nasayop ang ibang mga kauban, kung nasayop ang lagda, nasayop ang mga basahon na among ibasa. Apagutana, kinsay sayop, ikaw o kining basahon? Na! Muna na akong problema. Kitok-kitok ng mata ni so, pagdilan. Na? Brad Hernan, doon ay madawat ba ang tao tagurag pamunahuna o dili? Nabali na. Mao kana Brad Macarayo atong basahon ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 7 hangtod sa 8 ang atong pagabasahon. Ayaw ipadahom sa maong tao nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo kadtong tagurha na. Punto. Siya nga may taong tagurhag pangunahuna nga mabalunon sa tanan niyang mga paagi. Sa 7 Brad Macarayo, walay madawat gikan sa Ginoo sa atong nabasa sa susama niya og panghunahuna sa susama niya sinultihan nga tagpinagurha. Oh, na tanawa, mao na ang pangutana karon. Unsa man nga naman nga nagtagurha magpanghuna-huna, mao lagi na. Mao lagi na nga kini atong kaatbang nagbantay man sa adlaw igpapahulay, nagbantay ni sa adlaw igpapahulay. Kay karong Domingo kay kabalo naman na si Mitchell Bindilio kay karong Domingo maigo man na siya permente. Mo karon ito ko din karon si Mitchell Bindilio sentingo kay kabalo naman siya nga maigo na pud siya kay tungod sa mga atake pero Mitchell Bindilio agwanta ha kay mo man imong buhat mo imong gipang kuha nga mga atake ka sa mga ministro sa lubisay mo sa among magtubagdo sa kami igo pud ni magtubag nga ang imo man mga atake mo ra bag nakaigo sa mga dili man gid ikaw maunay ra gyud ka sa mga atake bago sa agwanta ha ora na mo na siya magkabalaka ni sa Domingo na unsay pruba paminawan taon niya paminawan nato kay wala naman tayo oras
Oo. Sunod Domingo mo nagkaigsunan, nahanap po na sila. Malingaw na po tayo. O ana, paitoy-itoy na din sa tingog. Liluya na dayo. Mao na. Ngano, igo naman siya. Nagsabiksin pa na. Igo larag na. Luya na. Po di siya, no, Domingo, nahanap po di sila. Kuwang dalag ba igo siya? Kini, sigurado na po. Ako sinultihan ani, pulok na po agi. Tanawa. Sunod Domingo Mitchell Bundilya na, ano po ni? Magdulog na ba rin mga tingog? Mao na siya, ingatan ng puso, pre natin. Ingatan ng puso. No hard feelings, no hard feelings. Ibalik mo yung masinultihan, Unsa imong gisulti? Pag maglahi kang prinsipyo, unsa imong gisulti? Last, among ipabati. Last nga imong gisulti. Kung maglahi kang prinsipyo, ikaw rin nagsulti. Kahit sa tanang SDA, ikaw ramay di budawat nga si Mrs. White, manalagna o propeta, na agwantahan ang imong gisulti. Kay basta lahi o prinsipyo, ikaw rin nagsulti. Napaminawa na to. Kasi ang Diyos, lahi magprinsipyo. Kay di, tinood, piki. Mo de! Ibalik na mo nimo. Basta lahi na prinsipyo, piki ang pangutana, ang pagtuo sa tanang SDA si Mrs. White, propeta, nganong nagsukwahi ng kado. Di ba ikaw rin nagpamatuod? Basta man ka, real ka diha, pastor sa SDA o piki ka. Pero sinultihan mo, pagklaro ba? Pagklaro pag may time, usa ka mo bangga sa PBC. Tanawa, pagkwit nimo sa baruganan, nakatuman ka sa role sa reliyon. Di ba wala? Una, nakaprove ka nga ang reliyon ni Kristo SDA. Di ba ikaw rin nagsulti ng SDA pero di ka ka? Basahan ko na! Ibalik na ko! Tanaw na ko sa Facebook! Pribahe! Litra por litra, Lucas 4:16. Litra por litra ang reliyon ni Kristo SDA. Kanang basa gano'n? Niingon si Kristo ang akong reliyon SDA. Basa! Gusto mong kadekag litra por litra? Sige! Makabasa ka? Muundang ko wali. Muundang ko sa pagka-ministro sa misyon makabasa ka. Nag-inos Kristo ang akong reliyon SDA. Mo lagi na. Mga kagalan o mga kaigsunan, tanan mga SDA karon sa makadaghan akong diingon, pasensya na sa tanan nga mga SDA. Kung nabasa na mo ang basahon na isgutan na mo ang SDA, dili na mo giatake ang SDA. Si Mitchell Bindilyo lang ang among gipadapatan ini tungod kay siya mao ang mga nangatake diri namo. Lantawa gani ang iyang programa gani sa Facebook. Dexpidi ni Pulong RPM Bugawas. Tingog sa kamatuoran, tanawa gani, di ba? Ikarga din niya ang PBCM. Grabe pag-atake niya na diri sa pagtulon ng PBCM. Mao na nga ingon ani po, samtang dili siya muundang sa paghisgot sa PBCM, dito mi muundang sa pagbabati sa ire sa mga sayop niyang sinultihan. Wala naman kami oras, sa ngalan na lang sa balang magtutudlo di by Master Tomas Dion Sr. ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kining inyong alagad sa kanginan ni Evangelist Brother Herbuheles Macarayo gobernador sa sagong kauban nga mga ministro. Ug kiniusab si Brother Ziggy Macarayo. Ug kiniusab si Brother Romira Macamus. Kinasabi niya sa Evangelista Brother Ronaldo Pipi Mingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod ni gayon sa susamang takna ug istasyon. Mayong gabi kanatong tanan.